Ang minteryo, mga igsuon, tanawa karon ang minteryo. Karon, adtumog minteryo, karon dayon, tanawa ninyo. Kasamtangang gitrabaho ang atong minteryo. Tanawa ninyo, karon dayon. Unang gihimo ni Mayor Cagas para masayod ning kampo ni Piñas para di mo mga ulaw ani. Adtumog minteryo, kamo mga sipsip ni Piñas. Tanaw tag di ba mo pangkalagon dito? Gipalimpyuhan ni Mayor Cagas ang minteryo. Gibutangan niya mga tao dina para manglimpyo o mag-maintain sa kalimpyo. Pila kasako ang nahakot nga basura. Daghan kayo, grabe. Unsay basura na dito? Bildo sa lungon, sinina sa patay, mga kahoy nga tipasi sa lungon, mga plastic, perting daghana. Kabalo ba mo mga igsuon, unsay gisulti atong supervisor sa mga nanglimpyo dito? Pila ka truck ang nahakot nga basura. Buot pasabot atong mga igsuon, wala gyud gilimpyuhan ang atong minteryo. Kita nga mga taga-Digos, kita may mas naswito ana unsa ng minteryo sa una. Ibalik na to ang nakaraan be, rewind na gud nato itong mga unahuna. Unsa ng minteryo sa panahon niya dili pa si Joseph Cagas ang mayor. Aber, hugaw kay intawon ang ato ang public cemetery. In fact, kanang mga announcer karon nga ni balik og pangataki sa mga Cagas og karon ni Hallelujah kang Piñas kana sila nakapangataki kang Piñas anak kani adto. O sa ingon ang mga announcera, mo daw nagtukod na lang daw ng mga forest lake din ha, uban pa nga mga minteryo, kay wa gyud natagad ang minteryo sa panahon ni Piñas. Labi nag mag-ulan, maglunop gyud na din ha. Double dead ang mga patay diha kay nangamatay na, nangalumos pa. Mo na mga atake sa mga kanang kusog na kay mga personal karon sa mga Cagas, nga gihaliluya na pudla karon si Piñas. Sila ay nangatake kang Piñas kani adto ana. Nga mao daw kunong naa na mga bag-o nga mga lubnganan sa mga patay karon kay ang ato ang Digos Public Cemetery napasagdan sa administrasyon ni Piñas. Og tinuod man gyud pudto. Taga Digos gud ta. Karon giunsa ni Mayor na pag humaglimpyo tan-awa ninyo ron giunsa. Katong mga cross dito, nga nangaguba na, gipang tanggal to, gilimpyuhan. O katong mga gwapo na nga mga cross nga puti og kolor, hapsay na kay tan-awon. Murag ka ng libingan ng mga bayani tan-awon. Tan-awon nyo, atuan nyo dito. Ang proyekto ni Mayor Joseph Cagas sa atuan Digos Public Cemetery. Tan-awan ninyo dito. Napod niya ang kang Congresswoman Didi Cagas. Oh. Unya kung makaakusa mo sa mga Cagas o kawatan, tanawang mga nahimo. Matag pitik sa orasan, matag subang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon, nga ako ikaw, kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. Dunay kasing-kasing kay gobyerno. Hingpit na baruganan, atong kinahanglan. Ang ipakita o ihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapusang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ng atong igsuon, Michael Mike Nakwa. May buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Dinhi sa 106.7 Radyo Digosenyo.